Mga 559 ngadto sa 545 BC sa yuta sa Nephi. Si Propeta Nephi mitudlo bahin sa bunyag ug doktrina ni Kristo. Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Ako kinahanglang mamulong sa doktrina ni Kristo. Busa ako mamulong kaninyo sa yano nga paagi, sumala sa kayano sa akong pagpanagna. Manghinaod kong mohinumdum kamo nga ako nakapamulong kaninyo ni ana nga propetang gipakita kanako sa Ginoo. Nga mubunyag sa kordero sa Dios, nga mukuha sa mga sala sa kalibutan. Karon kon ang kordero sa Dios, siya nga balaan, nagkinahanglang mabunyagan pinaagi sa tubig aron sa pagtuman sa tanang pagkamatarong. Labaw pa kita nga dili balaan, kinahanglang magpabunyag. Oo, sa tubig. Karon mangutana ko kaninyo. Sa unsang paagi ang kordero sa Dios mituman sa tanang pagkamatarong sa pagpabunyag pinaagi sa tubig? Wala ba kamo masayod nga siya balaan? Apan bisan pa sa iyang kabalaan, siya mipakita kanato nga iyang mga katawhan. Sumala sa unod siya nagpaubos sa iyang kaugalingon sa amahan, ug nagsaksi sa amahan nga siya masulundon ngadto kaniya sa paghupot sa iyang mga sugo. Busa human siya mabunyagi diha sa tubig. Ang Espiritu Santo mikunsa diha kaniya sama sa salampati. Nagpakita kini sa katawhan sa kahigpit sa dalan ug sa kapig-od sa gangaan. Diin sila mosulod. Siya naghimo ug panig-ingnan sa ilang atubangan. Kung kamo mosunod sa anak nga may hingpit nga katuyoan sa kasing-kasing, walay pagpakaaron ingnon, walay pagpanglimbong atubangan sa Dios, uban sa tinuod nga katuyuan, maghinulsol sa mga sala, magsaksi sa amahan nga kamoandam sa pagdala sa ngalan ni Kristo, pinaagi sa bunyag. Oo, pinaagi sa pagsunod sa inyong Ginoo ug sa inyong manluluwas ngadto sa tubig, sumala sa iyang pulong, tan-awa, kamo makadawat sa Espiritu Santo. Karon, human kamo makasulod sa higpit ug pig-ot nga dalan. Mangutana ko, ang tanan natuman ba? Ako moingon kaninyo, wala. Kaywa pa mo kaabot ni ana nga gilayon, gawas kon kini pinaagi sa pulong ni Kristo. Sa di matarog nga pagtuo kaniya, mosalig sa hingpit sa maayong buhat, kaniya kinsa gamhanan sa pagluwas. Busa, kinahanglan mong mopadayon sa unahan, uban ang pagkamakanunayon kang Kristo, magbaton sa hingpit nga kahayag sa paglaom, ug gugma sa Dios ug sa katawhan. Kung kamo mo padayon sa unahan, magbusog sa pulong ni Kristo, mula hutay hangtod sa katapusan, tan-awa miingon ang amahan, kamo makabaton og kinabuhing dayon. Kini ang agianan, ug walay laing ngalan nga gihatag ubos sa langit, diin ang tao maluwas sa gingharian sa Dios. Karon, unsay inyong buhaton human kamo makasulod sa agianan? Human kamo makadawat sa Espiritu Santo. Kamo makapamulong sa pinulungan sa mga anghel. Ang mga anghel mamulong pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Busa sila namulong sa mga pulong ni Kristo. Pagbusog kamo sa mga pulong ni Kristo, kini mo pakita kaninyo sa tanang butang nga angay ninyong buhaton. Kung kamo mosulod pinaagi sa agianan, ug modawat sa Espiritu Santo, kini mo pakita kaninyo sa tanang butang nga inyong buhaton. Tan-awa, kini ang doktrina ni Kristo.